bay akan orang lain sumpah ning sugilanon Pucuk Bulingit. Daog na sir! Daog ko Migo! Yes! Yes! Daog! Yes! Daog! Yes! Sabay ni boy! Ay! Sabay ni... Bungi ati ko ba na? Bungi ati ka! Kalmalang mga ikalan. Ayaw na pong kakangin yung kaya ato mo nang i-check kung na bingo na bigyan siya. Bingo na ginagawa ba, Chuki? Yang jong bingo lagi ka! Habit ka mapaso! May gani kayo! Huwag mabasa ang sunod! Bingo na ka! Bingo! Kamay lang buwang ha! Hanggang karon! Sorry lang, bay! Sorry! Okay mga kaisunan, last number na nga itong gichi karon mga kaisunan sa litra nga o. Sa litra nga o, numero 73. Ngiyang iya ha, sa card. Check, bingo! Salamat taon! Salamat din taon! Nagkaraog siya og 10,000 pesos mga kaisunan. O sa kasakong bugas, congratulations! Salamat din taon! Kinsa to'y pangani mo ba? Nga ikaw ang palarang mananaog, kinsa to'y pangan, kinsa pangan? Bay, Chuki, kisa tayo nga na ko. Puchok! O siya, nalimot kasi yung pangan. Naratol ko. Kinsa to'y pangan? Puchok, bulingit. Mali mo pangano kapilidio, Puchok Bulingit. Lagi. Puchok, bulingit. Ma'am na ilay tawag na ko, sir. Puchok, bulingit. Pero ang imong apelido gayon. Puchok, gandingon. Ha? As imayas bulingit o gandingon. Bulingit ni. Ilay tawag na ko. Kay nanad mo sila tawag na ko. Nga nang nabulingit may ilang itawag ka mo. Okay, premium ko magkabulingit. Kay mangunguling man ko. Okay, congrats Bulingit. Congrats. Ikaw ang palarang mananaog sa 10,000 o gingon man sa kasakong bugas sa atong blackout. Salamat nga rin kadaog ko. Tanawa. Natinood niya kung pangagpas, hindi ka mapildi may Puchok. Unsa? Antingan juga na. Unsa? Antingan ka. Ganiha lang. Nag-obserbar ka ba? Ang imong card, usar ka buok. Pero sa matagbasa sa bulador sa numero, naagin imong card. Tanaw na ko. Ikaw mo ay labing dali nga waiting. Naka-waiting ba? Katuban, apas mo na to. Oo niya, hapit mo kong bildi. Kaya may masinggit nga, bingo siya. May gani kay sipiat. Dili may Puchok ay. Tanaw na ko ni Moron. Nani mong swerte. Basi gini buinas lang ko. Tungkol kay naluing Ginoo. Kay huwam tatagi ni Banji sa iyan daog. Ha? O tuon sa no? Sirit mo lang si Vanji o ni Kuyog lang Michael o Daniel. Mao. Dili ikaw may daw swerte. Kaya dako sa daogod. Sumir ko to. Ya, gidali og kuha ang daog. Ya, gibiyalan ta. Sagdilan to sila. Ug sa problema ako ni Ronda. Ano man? Unsa na ko pagdaning usak sa kong bugas? Sa problema oy. May magdita amigo. Yato tiga. Salamat. Okay. Nata si mong payag bay. Salamat kay Behas, salamat kayo. Ato niya yung bukas bay. Ayun lang. Ako lipasan. Ako lang. Ako lang. Sam kayo maram kang amigo. Maiko ko nimo. Ay, iko ko eh. Ngayon niya ka. Ako yung sa ni usak sa kumugas. Kasi ngayon ka. Yayungan na to. Ay, lagi. Kaya na ko ni. Basta doogin lang ko. Sige. Dog. Sige. 1, 2, 3. Kaya. Man, okay na. Kaya lagi. Tara. Okay, salamat kayo, Pachukiha. Salamat kayo kayo. Bugatay. Salamat kayo. Gipaningot tumay bay. Ikaw, mo salamat ha. Bida. Di ba tungod ako, di ka makadaw kaning bugas og 10,000 pesos bay. Nood yun na. Salamat kayo ha. Og guwati ka dada. Guwati ka agdaha bay. Di juga kadaw og 10,000 og usak sa akong bugas bay. Bito, salamat kayo ha. Pati bugatay. Bugat daw. Sako ko niya 50 kilos. Pero gikaya ginako. Bito, salamat kayo ha. Salamat kayo ha. Ate, ang gagabay Puchok. Ha? Unsa man? Matag balato na ko dili. Pagsulti oy. Payta sa di boy. Nag-ut na ang gani kong pasan sa kasakong bugas. Magsige mo lang ingon salamat.
Noon sa man ka, uy. Pasalamat ng kita. Bala di ka katagan, basta mapasalamatan. Nya pasalamat na di ay. Okay na ni mo, ikaw kinadaag swerte. Oo. Salamat na. Unsa man ka, uy, kanindot na masalamatan ka. Kaysa di ka masalamatan. Naguna-una sa taong kuha na, uy. Ako nang ipaabot nga, mangayo sa ga. Gamay siya tang kauwa, uy. Kalunti mo sabot ko. Okay, lagi, tiga. Magtunga tini usak sako. Ay, dagaan na rin po na, ay. Gamay lang. Tunga lagi ta, tunga ta. Ay, di sa kumamugusog di ka, ay. Ikaw mo sa kong, may ikaw kong balibad ba? Okay. Okay. Tungaon ta ni. Okay na, nana. Natunga na. Salamat ha. Okay. May kay di pa salamat kinatagan gid ka. Okay. Ato ikag kasi mong motor. Ako na yung sabay. Ayo may ikog ta. Ako sabi. Ay ikag ka kuno si mong motor ha. Ayo, uy. Ay, tagaan ako ni mo niya. Ikaw pag imalsa. Ako na lang. Para matagbaw gid ka. Ako na. Tabag di ka ba mauwaw? Ha? Sige, salamat kay ha. Salamat kayo. Oh, grabe niya. Pagklaro niya po koy. Ha? Kiniragid ba'y? Di ka mahatag og balato si mong daog a kwarta? Gipaabot na akong mangayo ka. Magtunga gyapon ta. Ay, ayaw sa doy. Sobra. Tunga ra matagbaw gid ka. Kayuan ka gid kayo. Tunga ta. O niya. Oh, Saman? si Kumil mo. Pila? Si Kumil. Ay, salamat kayo. Dawat. 1, 2, 3. Okay. Uy. Lot, 3,000 may nadaran ko paghulbot na ako. Kinin lang, okay ni. Okay ni. Atay, magkakabay. Guys, kinin lang, oy. Salamat ay potyo. Labaw pa kayo salamat. Kon ba? Oh. So, sa Bado ba? Balik ta. Man. Doon naman sila blackout. Matag sa Bado na. Ya, mora gyapon lang premyo. Sige. Daniel! Oh, Chucky! Kumusta mo gabi, ha? Asa mas Putyo? Matay! Murag swerte potyo kang gitampalong Sir Michael. Unsa? Nga naman? Daog sa potyo gabi. Daog sa blackout sa Bingo. 10,000 o kung sa sakong bugas. Unsa? Nga asa mo siya? Tuwa siya payag sa bukid. Buinas lagi. Murag sa sunod. Basta magkita sa Sir Michael. Murag magpatampalong yapon to siya kay swerte man. Hanggaw bes naong nimo. Gitatanong kita daogan siya, daogan. Magkamuto daw lagi. Taong kay? Mao ba? Pero kami gabi, lahi ang nahitabo. Ano sabi nitabo? Grabing romansa nilang Sir Michael o Vanji. Sa! Oy, Chucky! Ahem. Sa'yo man ka, may paliton ka? Oh, papalit ako mantika o lamas kay maghumba ko. Mao ba? Lamian din yung imong sudan ron. Oo, daogan ni gabi. Kadaog spot yung og 10,000 o saksakong bugas sa Bingo. Unsa? Muag swerte taon. Kay wa man gid siya di mo piksi sa imong daog. Sa pula o sa puti. Di si Putyok po yung dag swerte. Ay, tuod no. Rato mo ka. Dahil kakita kang Miker. Kuha mo ka. Tsukulalap ni kagabi eh. Unsa? Tawa. Kinsa may nagsulti nimo? Daniel. Hala no? Tabian na yun ning Daniel, oy. Swertiha ka ni mo no kung Sir Miker ang imong maban. Sure na ka na, Chucky. Sa? Ulit ako dritso eh. Aron lutoon ako itong humbaunon ako. Chucky! Oh. Uy. Hoy! Asa naman bayot? Bayot? Siya bayot? Si Puchukot. Uy. Di ba bayos putyok? Ay, bayot na siya, oy. Labihang talawana. Yanuhon lang yung sigtampalong ni Miker. Di lagi na bayot. Di lang siya gusto og gubot. Ay, bisa na, uy. Pero asa man siya? Tapos siya payag sa bukid. Daogan mi gabi eh. Ibalik mi dito. Apil mi sa blackout sa Bingo. Daog siya og 10,000 og saksakong bugas. Oh, may na lang. Nakadaog ang bayot. Oh, tuwa di ay. Pareha siya ha. Kaya doon ako ihatag niya para makabaw siya kang Miker. Ha? Ano man? Hatagan ako siya og manok igtatari para makabaw siya kang Miker. Iyang kontrahon ang mga manok nilang Daniel og ni Miker. Aron nga makabaw siya. Unsa? Wala ki. Sige, ako ka sa putyok. Pero tiwason ko na itong akong lutoon ha. Palihog lang ko ha. Riyan na.
Naibaw ka ba sinitabo ng Michael o Banji? Ha? Saan sa man, Chucky? Nagrumansa mga si Michael o si Banji gabi eh. Unsa? Sige. Uy, Chucky, ay pag-apil-apil ang klasya sa tabi, uy. Kay mahimo ka ng chismoso. Ha? Basta-basta, dili ko interesado, anak. Nisulti lang ko ani ba? Tulog kinaibaw man ko kinsa gyud ang kaibgan ni Sir Michael. Kinsa man? Ikaw, Mariana. Sa? Uy, never, no? Anak, Chucky, ng taong hambugero. Nya, sugarol pag yun. Oo ba? Pero, naam ko na siya maibog ni mo. Ay, bahala siya, uy. Di ta mo tuuan na, uy. Kaya ka mga klasiya sa tao, uy, di na makuntintog usa ka babae lang. Gusto nagdaghan. Oo, kwartahan, mangod. Ay na may ubang kwartahan diya ba, pero dili man ang bugero. Ug dili sad palikero. Mag-unsa man ang kwarta. Pero, makonsumisyon lang sad ka. Bitaw sad, no? Nene, di na tapagiskot bahin ano eh. Bahala nagbagkinaunsa na sila, magtuan-tuali na sila, wa tay labot. Sige. Ano to ha? Basta pareha si Puchok na ako. Pero, condition lang. Saban? Ayaw gyud pagsulti sila si Daniel o si Michael. Haba? Nahatagan akong manok si Puchok. Klaro ba, Chucky? Klaro, Rihanna. Uy, amano ka bandam. Dali. Panuktok dali. Dali dayon. Dali. Uy, alam, minupad siya. Op. Uy, patos ko nga baga. Dali ha. Dali, gunitan di ka. Ay, lupad ha. Gamaya gida ni mo sa. Murang nagaglanggam sa. Murang pag niyango. Dako pa man mo ang pati. Sa? No? Uy, na. May motorsiklo. Uy, si Bachuki mo na. Anong sa'yo mo nibalik? Ikaw ba tamba? Ikaw ba? Dito ka na, ha? Tando na. Nenas Chuki, mandak po niya ka. Sa tika dito, be. Okay. Dito nga sa Chuki. Ako pa doong Rihanna. O lagi, patuon ka. Nga naman. Ato alang. Basig gimingaw siya ni mo. Sabo ka di, Chuki. Nagkil mo ka mo to. Kulain mo. Patuon lagi ka niya. Kilak mo ganito. Ha? Nagilak? Oh. Nga nagilak man? Ano kung may bawi? Basta nag-ingon siya nga, patuon na yun ka. Nga no? At tuwa, basin og Balik unsa? lakabay. Balik Basig unsa? mabdos. Ug ikaw nga mahan. Unsa? Ka. Ito ada yun. Ikaw ba? Alili, angkas motor. Angkas ka niyabag naman taong ka, eh. Mabdos niya ako nga man. Basta kayo naghilak to. Nga mamahan ko taon ko. Atua lagi. Kaya sa ni mo eh. Atua. Tara. Angkas na yun. Dali. Niya na sila si Chucky ug si Puchok. Nanaog na si Puchok. Ug niya na paingon din ako. O si Chucky, eh. Tuwar mas motorsiklo. Naglingkod lang. Diana, nyala ko. Naon sa mga. Naghilak ko ka. Ha? Naghilak ko ka. Mabdos tuod ka? Unsa? Mabdos tuod ka? Ako mabdos? Kinsa ba nagsulti ni mo anak ha, Puchok? Kinsa? Kuan, basta mabdos ko ka. Kinsa ba nagsulti ni mo mabdos ko? Si Chucky. Unsa? Bita naon to. Si Chucky? Naon to na mabdos ka. Ikaw naman. Sig minuang ka, oy! Hoy, Chucky! Ayaw na paglarga! Patsaw na na makina! Dali na! Ato na ko, Rihanna. Kaya doon na po ko'y baton sa amo. Kadiyot lang sa. Ha? Yun sa ni mo pagsulti si Puchok? Tinuod pa nga miingon ka nga naghilak ko kay mabdos ko? Wala. Siya nagsulti. Si Puchok! Ako mao na. Si Puchok ba nagsulti o dili ako? Oh, Ba, Chucky, tarong, klaro ha? Ikaw binagsulti na kuan ha? Iyon ka, naghilak si Rihanna. Kay, basig mabdos. Ako'y amahan. Tabian na sa nabi, Puchok ay. Tabian mo ka. mo na imong gisulti, Chucky? Ay, bitaw. Ako lang itong diskarte ay. Para masibot ba? Maika nga. Mo ka lang. Maridayon ba? Maridayon dahil Rihanna. Mo na. Diskarte ba? Diskarte. Discard ka diha. Yung pagsulti na ko, seri tayo din eh. Diskarte ba? Pati asad ana, uy. Ayaw, anak, Chucky.
Magumpa man ang akong pagkababae, anak. Pero, Di magkakamam, dos. Ay, di ba tinuod ko? O kayo na to, be. Ayaw, pinuod po, Si Chok. pinuod ko diha. Di ba tinuod ko, di ba? Ako di ka mapiktahan na di ba? Di ba? Saan to? Di ka mapiktahan na. Kumidjar mo to. Di ko paapiktahan nga si Pochok pag-iamahan. Joke, lagi na Misyariana. Basta, ayaw na nag-usba, ha? Kana kung gusto pa mo makig-amigo ko niya, Chuki. Oo, Diana. Sorry. Tudod, nga nung ipanhim ko ni mo. Gusto ko nga makabaws kang Miker. Nay, may gipada ang akong daddy. 5 na kabuok manok igtatari. Tag 3 years old ko na. Mao na ikontra nimo sa mga manok ni atong Daniel og Miker. Patik! Ani bali-bali. Kung bati na ka na. Asa ang manok, Diana? Dali, sunod mo na ako. Wow! Rasa kayo ng mga manuka. Hybrid. Unsa amin ako? Dan, adi bay, og buyas bukid. Unya, paliguna. Naku. Asam ko kipakaunan, ha? Taagdan ka. Unya, kontrahon na to ang manok ng Daniel og Miker. Unya ang pusta. Ako'y bahala. Naku. Musugal, di ka? Ay, dili ako ang musugal. Ang akong daddy. Siya mao'y musugal. Mo ba? Banji, wa mo rin si Sir Amo, Bossing Michael, ha? Wa pa man, uy. Nagpaabot bitaw ko. Manari mo? Agad lang ko niya. Ay, mayuntang mo ari siya, no? Banji, ang suman ka na, anak mo? Ha? Si anak. Anak mo si Sir Amo, Bossing Michael, anak mo, anak. Suma. Uy, sa mayo na ang anak ni mo. Pida. Swertiha ka ni Michael, no? Of course, Daniel. Nga, wa palibak. Ni ana si Sir Amo, Bossing Michael. Di pa dahi manari, ha? Sir Amo, Bossing Michael? Daniel, maybe next week because kay mo larga ako, no? Ha? Asa mo ka, Bossing Amo? Mato ko sa Baguio City, from Baguio and then next to Palawan. Mike, madugay ka? Mga 1 week or 2 weeks. Okay, sagdi lang, mag-contact ako din hiyaw o kanimo, Vanji. Basan ba yung Michael kung mato na ka dito? Malimot ka na ako. Ha? Just remember, Michael, I am here waiting for you. Vanji. If ever makakita kag lain og unya, kalimtan ko nimo. Tingalig. Oh. Tingalig. Oh, tingog. Unsa? Tingalig maghikog ko. What? Oh, yes. Tingalig mo ginang akong dangatan, Michael. No. Don't do that. It's bad. Very, very bad. Basta. Ayaw lagi ko kalimti. Yeah, promise. Thank you, Michael. Wa na, boss. Nadutlan ni Banji ni mo. Siya may nadutlan. Di ako, nothing. Sir Amo, Bossing. Ha? Kung si Rihanna Pachingay, oh yes, may in love ako. No? Pero kang Vanji, never, Daniel, never. Mao ba? Amo, Bossing? So, ang imong ibuhat nga tukang Banji, snack lang. What a snack? Snack good. In English, timo. What? Simo. So, kung dublihon, mahimong snack. Ang sabi saya, Timo. Timo. Kayo, sir. Yeah, Amo, Daniel. Bossing. Yeah, Daniel. Yeah, it's true. Nagbalik ako pag prepare, na? Sa tanang higayon, Bossing. Ready, oy. Andam na. Ready to fight na to. I got yung mga fighting cock. So when I come back, diretso tayo sa buwangan, okay? Patik, sir! Karoon na yun. Mular kayo ka, sir. Yeah. Humanti kay Trump na mula ko na ko dito sa airport.
Uy, salamat kayo, sir. Hey, nakakita ka ba kang Pochuk? Buinasas bulingit, sir. Oh, what happened? Nakadaog ko ng bingo. 10,000. Unya, plus bugas pa yun nga usa ka sako. Aun sa nga sugala. Bingo. Ang presyo sa blackout, 10K o usa ka sakong bugas. Doon na rin presyo. Premium. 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 Dili presyo. Premium de. Okay. Sa tanan dito si Pochuk, good morning na ka daw sa maong nga premium. Mingon siya, sir, nga bisag usalong ko ng kabuok nga card sa bingo, okay na para niya. Mo na imong nahibawan. Mao na akong Sa hibawan. ato pa J. Boginas. Sir, amo busing. Basin o doon ay agam-agam na siya. Sir, amo busing. Say, what agam-agam? Ay tangel, sir, tangel. Para sugal. Oh, come on. I don't believe that. Is superstitious belief. Akining ako, pangagpas lang ni sir. Kanimo Daniel, today niya na kita sa modern age. Modern age, what na kanang imong gingon nga agam-agam, chingel-changel, never nga mo tuo ko diyan. Oh, okay, sir. Asa ba ka i-trap, Daniel? Kay mo diretso na ko sa airport. Dito lang ko dapit gihapon sa Tigbakayan, sir. Mamasen ko dire. Basig doon ay kanang mahipos ba? Buanga ra ba, sir? Akong pag-umangkon, napakag-iro. My God, tag bite. Yes, sir. Nahadlo kong madisgrasya. Kitingaling, musakang rabis utok. Mamatay ang akong pag-umangkon. Hey, kadiyot lang, dili ka kanisama sa naitabo dito sa dapit sa may Cebu nga. Nga dunay, mian kung dayon nga siya o ako imong ayuan. O niya, mingon nga siya, iyang nipakan o irupang iyang anak ko na ngayon kwarta. O niya pagkatapos, pangayog 10,000 pesos. Nagpaila pa nga miyembro sa polis. O waka kaibawa na. Nihatag tod. Pero sa diha nga ilang gisundan misibat kini. Mangingilan to siya, sir. Mangingilan to. O dito kuno na naitabo dito sa may bahay Cebu nga. Ay napaghilak. Hatagan sika. Tinood man ka. Tinood, oy. Luha o. Here. 5,000 pesos. Ako rin tsabang karimo Daniel. Ay, salamat taon, sir. Hinaot ka nagsunti ka sa Tinood. Kaysa marugay sa madali, maibawan raman ko ni ikaw mangilad. Okay, sir. Okay, niya ang 5,000. Ayaw, sir. Tinood siya yung 5. Dako kayo na, sir. Uy, di na ko makabayad na ni mo. Kabayad. Wa ni payad. Ha? Tinood ka, sir? Uy, bayan, no? Sir, sugo alam ko bisag kong sir. Sugot ko. Daniel, tagdi lang, inigabot ako. May ipabuhat o niya ko ni mo nga telling kayo. Ha? Yeah. Usap na, sir. Usap na. Inigbalik na o niya dako. Di ka o niya makatuong na ako kailan buhat. Oh, Sir Michael, amo, agawang, busing. Nagtoo kong marunong. Pero balik na gyapon. Tagak 5,000. Bugnaw pa manikop. May pagka-artistahon sa guda. Kay kamaong kong hilak. Salamat, Sir Michael. Dugaya sa doy. Usa kasi mana. Awa na, lupad na to. Lupad to, paingos bagyo. Bay, tunulan og lang sang bay. Aron mahuman na yung tangkal sa gidani mong mga manok. Oo, bay. Dada. Ay, tabiliban kong Rihanna eh. Nangita ko siyang pagi nga magkabaw siyang may kira. Pero, wala man eh, kasiguruan. Kay pagi pa magdari. Unya ang matabanok. Pulos magdag, pinuti. Kung naigo, wais ulit eh. Mang gusto. Ya, ang iyang papa mo ay sugal. Kung sa kisang putan ning ila ipabuhat, no?
Aw, may bawaan tadi, nag-abutan ng higayon na bay. Kinida. Derby. Trikax. Paibaw na ko, Sir Michael. Oh, OMG. Kasama pa. May gali kayo nakatsug ang 18 years old na papay nga kung ikawan din sa mataw. Oh, si Daniel. Hello, Daniel. Paibaw lang ko, sir. Amo, busing. Doon ay derby nga moabot. Timing kayo in. Pauli ni mo. Ano siya man? Taucax Derby? Trikax, amo, sir, busing. Trikax. O niya, doon na tayo preparado nga fighting cocks. Kayang-kaya. Ay, apil ta. Yes. Okay. Apil ta. Okay? Yes. Yes, sir. Ang saman, ligo na. Nga itong mga manok. Okay? Oh, yes, sir. Oh. Di ko manawag ni mo, sir, kung buyok-buyok lang ng atong mga manok. Makakita ang yung kanin, sir, sa yung sikad na ni. O sa shapo lang ni, di ba? Okay, ipa-condition og mayo, Daniel. Yes, sir. Sige, bye, sir, bye. Di na. Oh, sayo malagi ka. Asa na si Puchok? Tuwag, bantay sa mga manok. Basin niya kulog kawaton. Mahal na ba tumunuka? Da, dito muwag tang, uy. Di na magkumpiyansa ba? Nguha, magiging mga security guard. Ore mo una yung diskarte sa mga inang butang. Pwede sa may ari lagi ka. Kwan, paibaw ang imong daddy. Doon ay trikax. Ano man, i-appeal tong imong gida? I-apil. Okay, good. Banje, papalit ako bugnaw kay soft drinks. Oh, gipaningat magkagmaayo? Ay, kuhaan ka lang. Nagpreparar ko sa mga manok. Apil big derby. Ha? Derby? Oh, trikax. Timing kayo nga. Muli na Sir Michael. Di ay pa. Apil mi. Mauna ni higayon nga mo champion mi. Ay paniguro, oy. Siya ba yan? Bawa niya. Mo champion lagi mi. Hey, kaya daliwa siya adlaw. Aniyan eh. Kaya nagasakit ako sa airplane. Balik na po ko sa Cebu. Sulikadlaw ko dito sa Baguio. Ipakadlaw ko dito sa Palawan. Ikaroon niya balik sa Cebu. Ugma, mauna ka itong gingon ni Daniel nga Derby. Pawag tang sa stress. Lingaw-lingaw, apil og Derby. Okay, ready na para kumbate ang mga manok. Magsilbi ka ning ato papakandam para derby. Okay, patumar magkano mo ng vitamins? Noon, pero wa man tamahibaw sa saktong paagi. Ang importante nga, wampas mo ang manok ba? Nya, ato sang exercise. Sika digid taon. Basta bula lang manok, babe. Pulos na lang daog pinutigod. Pulos dunay buwang. Basta bula lang. Ang lumbalig kisay, swertiho nila. Tingalig, aki basulo lang riyan na og sa iyong daddy kung mapildi ang manok. Dako akong pagtuo, bay. Nga mudaog ni mga manok ni Rihanna. Nga naman. Tungod di mo, nga di mapildi. Unsa? Apel ba sila si Daniel og Sir Michael? Di ay? Ato juga posta na sa kontra. Paminahon lang. Hapit na ba ang fight sa itong manok, bay? Kinsay kontra? Ilabang Sir Michael? Dili, pero ligon kayo og mga manok na tawa na. DLT Farm, may kontra. Tagko lang sugal. Muparada na og 100,000. Unya kita. Pila kay sugal ini. Wa pa man si Rihanna. Nag-take sa tunga. Pegon sa din si bay. Itiyan na. Chucky! Si Fight na Rihanna. ni Daddy. Oh, pilipos na lalo. 50 mil. Uy, kadako man. Gamay lang tingali, uy. Sama ka, uy. Huwag ka salig, Puchok. Hadlo ka. Ligon na ba ng kontra na to? Ilang micer? Dili. Ay, kulpa niya. Bay, Agob. Salig ko. Nga mudaog ta. Mato para ba nila? Ang tumang pagsalig o pagtuo. Magkapasakit ni mo. Yamatra. Sa English pala. Ang sa English, anak. Deriana. Too much expectations will hurt you. Bangisa. Di lang kita magtuo, god. Nga, daog ito. Kay sugal, god ni.
Unya, ang kunta, maayo wa ni buwang, kasi sigurong daog kita, di ba? Okay na, Puchok. Pero dakong pagsalig ng budaog ta. Hey, Daniel. Yes, amo, Sir Busing. Mauna ni. First fight na to. Okay. Pilay parada na to. Starting lang tayo 100,000. Okay, sir. Sir. Ready na ba kita? Okay kayo. Ako na sakay niya itong manok, ha? Okay, ikaw mabuhi. Oh, yeah. Okay. Na, tara. Gusto ko mo tanaw, Chucky. Okay, dali. Ano ta? Pabili na ko, Dre. Kuyog ito may putsok, oy. Unya, ang atong manok. Niya bitaw si Tungyol. Niya may atong mga ipakuyog. Sila mo bantay. Tungyol. Niyan din si Tungyol. Kita. Tungyol. Okay ka? Nga mabiling ka, Dre, Tungyol? Tungyol. Okay na. Amo ni Tungyol. Tungyol taon. Okay ka na. Matanaw na ta. Dali na mo. Mayroon sa Daniel. Si Michael. Okay, tanaw na to ang lapok sa ilahang manok. Musta ka? Ayun na lang. Matanaw na ta. Putsok, asan tapos na? Tanaw sa ta. Ha? Tanaw ta. Mata di dadi na ako. Kung manari ko ta, dili maayong nga mamusta ta og laing manok. Aw, mau ba? Ako, dili ko hilig og suga sa manok ha, pero gusto lang mo tanaw. Pero karon, may apil lagi ka. Kang daddy man yung gusto. Ipahibahan ako siya og nagpadasya kwarta. Basta ang ihantugon nga sa ato lang tang manok pupusta. Tanaw lang ta. Kaysa tanaw na ko. Marag, daog na lang manok ti Daniel. Mau ba? Okay, unsa man na sugal ba sa Daniel? Okay na, sir. Amo, Busing. Laron ka na. Okay, good. Okay, fight! Good sign. Basta mo tsog-tsogaw kang manok sa dayo ng buhi, timailhan kinis sa kadaugan. Fight na, sir. Pahira na sa kuimi ang buwang. Human ang kontra. Alright. Okay, diyan siya. Okay, pahiray na ang buwang. Okay, kalmaging atong manok silo. Salto na. Okay. Paabot na sa kontra. Buhi na. Wap ka! Sige, salto eh! Wap! Tala! Awa na! Sangit na! Kala! Yes! Awa na, sir! Hala! Tikangkang na! Kariyo! Uno! Dos! Wap! Wala ka ba usuntusik, ha? Simple. Daog na! Pida, uy! Huwag na musta ba ta? Daog na ka! Daan bagay ko. Daog yung manok ni Daniel. Lipay kay manyakis ka, Daniel. Sir. Very good, Daniel. Pilit ng kontra, oy. Kalduhara sa tuwis ng manok. Sir, amo, Busing. I'm so happy, Daniel. Sir, dalawa. Kakita ka? Kinsa? Asiriana, sir. Kuyog ni Chucky. Tuon, Siriana. I see here. O nga nung nagkuyog silang Chucky? Naana, gibugkusan ang among manok. Kayo man sa ka-fight, ang amo na sad. Hey, Pretty Rihanna. Hi. Micah? Why are you here? We have an entry. Apil kami sa derby. What? Oh, come on. Really? Yes, Micah. What's the name of your entry? Bantam Warrior. Bantam Warrior. Excuse me. Hey, Rihanna. Tuwa na siya. Unbelievable. Niyapil siya ng derby? Naatuod sir, amo, Busing. Bantam Warrior. Kontra DLT Farm. Ila na ng Rihanna ang maong Bantam Warrior. Ugasa tamo pusta ni Daniel. Natural. Ari kita sa DLT Farm. Kapila na ka na sila champion. May pangalan ng ilang manok sir, amo, Busing.
Okay, Manil Brescia Chano. Pero, ari lang ta sa Bantam Warrior. Pero amo, Sir Busing. Ligon kong manok ng DLT farm mo eh. Ligon kina. Akong choice. Basta kay ari lang ta sa Bantam Warrior kay Kang Rihanna ka na, no? Oo, noon, Sir. Sige. Ikaw ang bahala. Okay. Meron ang DLT farm. Wala ang Bantam Warrior. Sa meron. Sa mayroon ko, Sir. The water Dayong Daniel, 50,000. Hey! 50,000! Biya ang atong manok, Puchok. Lagi. Asa man, di lang ka mo saka dito? Di na lang ko, Rihanna. Tanaw lang ko. Okay. Sige. Maintag mo sa lira. Ang kuntangil ng gibutang. Naulit na ba kasi, Michael, no? Imingaw na kay ko niyo. Miss na miss kita, Michael. Og si Rihanna sab. Woman masuri din hi. Pero, maay resad. Nga di na siya musuri din hi. Kay matod pang Daniel. Marinig ka gusto si Michael kang Rihanna. Nawan na! Lukot-lukot ng wala! Diwas eh! Diwas eh! Nawan na! Giahak lang, Sir. Nalukot-lukot ng wala. Ang Bantam Warrior. Oh, shit. Pero, may bangon pa. Wala, Sir. Kamatyon nun na. Hala, Puchok! Bildiwan na ta! Gikariyo na. Bawas pa nga to. Pero murag na-pass out na siya. Pagbutan sa kuimi, nilubog na lang. Gisapulan sa sekunda. Gisapulan sa... Patay na gitingali ng atong manok. Fight Bantam! Ginawa! Misigit ka, Puchok. Hala! Tatanawa, Puchok! May barog ka tumanok ko. Fight Bantam! Ginawa! Puchok, bilabog ang kontra! Niniso ko lang ato! Hala! Puchok! Hala! Mitari ang buhang sa itong manok sa mata sa kontra! Oh my God! Yes! Daniel, look, Daniel! Namatay ang kontra. Ayun! Automatic! Daniel! Tanawa si Chucky! Hala, ngano man na? My God! I can't believe this! Si Chucky! Nabuang ka! Ha? Chucky! Oh, yes, Daniel, look out! My God! Si Chucky, gihubo ang iyang short, brief na lay nabilin o nagniligid-ligid. Oh, hala! Nitambling bang kalahan? Hoy, Chucky! Papadlong man ka! Tonto nga, Chucky! Pwerte nalipayas ka nahan. Daniel, I cannot believe naigo sa matcha ang kontra. Mauragay na matchan sa kontra. Bitaw, Sir. Kamatyon na naman tong Bantam Warrior. Pero, nakadungog ka. Doon ni singgit ba? Nilanog man to. Wala na ko makita. Kinsa to ni singgit to. Bisan ako, nakadungog ko sa ba, wala ko kakita-kinsa ka itong nisinggit kinig. Fight Bantam Warrior, ginhawa. Bitaw. Nakadungog ka to, Sir. Guman ato, may barog kay ginagbarog ko gunya. Paghamag sa kontra, may baos o labok o gunya. Sir Roy. Maayong pagkapisok ang matas kontra. Daw, lagi ka, daw! Nya, unsa na? Daog lagi ta! Daog niya! Kunya, lamat na pag ilang kontra! Lagi, pero ganina nagtuon lagi ko pildi na ta. Pindigon, daog ka, lamat ang kontra! Pero mo ang oy. Ingon sa dili ko magkatuo. Nagtuo kong patay na ginang atong manok. Pero, doon yung singgit. Sige tong fight bantam o ginawa. Sino? Si Puchok ani singgit. Ikaw to may putyok! May putyok! Di ba ikaw, Puchok? Ikaw to ni singgit! Ikaw to ni singgit. Putyok ba? Ako to. Pero, nagpasalipod lang ko. Okay, mauwaw ko.
Ug human sa imong pagsinggit, nibangon ang atong manok ug nisukol. Hastas ako. Grabe di ko makatuo. Ug namata pa yun. Daghang samad atong manok, pero pulos na tapsing. Wagin magkadatom ang samad. Pero daghan siya samad. Hey, Rayana! Oh, congrats! Congrats! Miker, Miraw gagin yung first fight. nakakita mi, Miker. No, nakatawag ako. Hindi ako mapusta sa inyong manok ang Bantam Warrior. Yay. Ug hapit ka mapildi. Yeah. Pero, I can't believe namata ang kontra. Ikaw po, Chok. Nga naman, sir. Nga nung nikorog ka. Buang nga bitaw. Di na ko tiyon, basta magkakita ko nimo, sir. Mukurog munggo. Sa inyong dan. Napobya na munggo ko, sir. Kay, tagsarahi gayon nga di ko nimo duklon. Tampalungon. Di ba, sir? Basta ako maglago, Chod ko. Dali na po, Chok. Mga on ta. Mapasmutag dito mga on ani. Ako'y pangka. Uy, ikaw ba yung gasto, sir? Yeah. Ako, Choki. Kamo nalay pangaon, Chok eh. Uy, kulain po. Kulain po kamera apil ka day Rihanna, uy. Rihanna, apil ka. Salamat na lang kaayo. Thank you. Excuse me. Shit. Sir, amo. Gi-insulto ko ni Rihanna. Sir. May kalagot. Si Puchok. Mihilo mo sa gubiya. Ay, tuwa sila ay. Ingat na to sa kakhouse. Mayo kayo, nisunod ka na ako po, Chok. Misipat lang ko. Kay gana ba ka nagkamot sa Sir Miker? Manampalong na ba din to siya? Ang mga tao nga samaan ng Miker, angay likayan. Rihanna? Okay, relax lang. Relax lang po, Chok. Layo-layo pa ang sunod na tong fight. Diri lang ko. Kami lang daw sa tunggol mo bantay sa itong manok. Sir, amo, busing. Yeah, ngano ka, Daniel? Murag, nagkaligo na akong pagduda o pagtuo. Sir, amo, busing. Sa unsa, Daniel? Nga si Putyok. Tunagi tangil. Daniel? Oh, come on, Daniel. Naakalasad ni Ana. Ay, maugin akong pagduda, sir. Kay, huwag kang kamatikot. Sa unsa? Nga nung namata pa magiging ang manok sa kontra silang manok, ha? Ni Rihanna, nung namata man. Na-timingan lang ka to. Unexpected ka to. Yes, sir. Amo, busing. Well, tangil-tangil. Na-timing lang nga naigo sa mata ang kontra. Basta ako, sir. Nagduda yugo na may anting-anting si Putyok. Nakasujit ko buwangan lagi. First time. Kipapultahan ng derby. Anak ni Arnie? Oh, may gani kay nag-live ang akong hikalangan ni Asa Buangan. Kay pinaagi siyang live, nakita na ko smiker. Niya di siya din hiya. Ato ko sa kantin. Palit ko soft drinks. Uhaw kaayo da. Ay, dagan mga nangawan. Rihanna! Daniel? Doon ka ni Sir Amo, bossing, Michael. Sorry ha. Pero ganun mo doon, man ko. Nasabi niya tuyo. Huwag ko maibaw. Pero, ibaw ka? Saan sa? Ibog ka ni mo si Michael. Daniel? Huwag ka na ba laing isulti? Makabiya ka na. Rihanna. Hey, Rihanna, pretty Rihanna. Ay, yes, Sir Miker. Asa kibutan ninyo ang iyong intro? Huh? Huwag gano'n nangutana ka man. Gusto na kong gamutanaw sa inyong fighting cock. Tuwara dito. Layo ra sa inyo ang nimutangan. Oh, is that so? Asa mo kasi napita, uy? Jay! Oh, Chucky! Nakakita kang Miker? Ha? Si Sir Miker? Oh, asa siya? Murag tuwa sa kakhouse. Asa ba niyang kakahouse? Nadapit sa luyong bahin ba? Murag tuwa dito ni Rihanna. Unsa? Unsay Rihanna? Kuyog manggod mi Rihanna gud. Nag-unsa man mo din, he? Namuwang. Ngano? Mamuang din na si Rihanna? Itanaw. Imposible, God. Matod niya, dili siya hili og sugal.
Pero nga nung mianhi man siya din eh. Kuan, Banji, Unsa man? Mikiringking siya nga to kang Michael? Sa! I like your fighting hacks. Gusto ko nga mag-trading. Nakauna na ako nga anak ko niyo mo palit. Kaya sa akong channel, mayo og bloodline ng inyong fighting hacks. Di boy na lang, Michael. Palit ko ga usa ka par. Okay ra ka? Wa ko mabaligya og manok, Michael. Hi, Michael! Oh, Vanchi! Why are you here? Cause I miss you, Vanchi. O ikaw, Rihanna. Nganong niya magadinhis buwangan? Nagsabot mong Michael nga, anhi mo mag-abot. Vanji, Nagsabot ba mo? murag aslom ang imong sinultihan, Vanji. Murag dili maayos akong padungog da. O gano magsabot man ko naming Michael? Saon sa hinungdan nga magsabot mi? Just asking. Hey, Vanchi. Doon na sila entry sa derby. Hinungdan nga nag-abot kami roy. Ah, really? Nga nagutaon? Mahilig sa di ka sa sabong, Rihanna? Ang akong daddy, siya may hilig ni ini, pero ganahan lang kumutanaw. Pero di ba matod ni mo? Di ka gusto sa taong sugarol? Depende lang, Banji. Nay mga sugarol nga dili hambugero. Hey. Nga bang maglalis man ka mo niya? It's not good. Ha? Baka guba sa mood. Vanchi, daugan kami, ha? O dili ko gusto nga mo buwasat ang among pagpanugal karon. Okay? Sorry, Michael. Tuod nga nung mianhi ka. You know, may amigo kong nag-live sa Derby, then nakita ta ka, mga may-ari lang sad ko. Tungod kay, ko ba ibaw nga? Naabot di ay ka? Oh, is that so? Excuse me, Vanji. Biyanta ko na ka mo. Okay, Vanchi, magatsiman pa kami sa among mga manok, okay? Matanaw lang ko. Okay ra? It's up to you. Pasag din na sa Banji, Rihanna. Pero ako makagusto siyang ipanulti puchok. Nga magsabot man ko ng Michael. O sabi labot ni Michael na ako. Pasigsuya lang si Banji ni mo. Ito kay gisultihan magod ng Daniel nga si Michael, ibog ni mo. Utro sa ng Daniel, manyakis. Alam pa ba ito kasuko, Rihanna? Kay di na maayo. Magubay mong adlaw na. Pasag din na sila. Ito. Puchok. May pabunahon na ta sa gibuhat ba Chucky ganina. Kay makatawa pa ta. Basta toon. Makatawa na. Bitaw, Chucky. Nga naman ka kaganina. Nga nung dede riyan, ha? Noon sa makawi, nagumong magas imong short. Nag-brief na lang ka. Nagligid-ligid na yung kaswerdan. Oh, nalipay lang yung Baka ni mo ba Chucky? Klaro pa kayo lagom sa imong bugan. Bala sila. Ang importante nga, daw ka tumanok. Isa ko'y magdahong ko nga, mudaog pa tumanok. Pero, pagbangon, nakabawas, siyapol, mata ang kontroy. Asa ka na. Pero lagi, di syagit ang mga tao paghubo niyo mo sa imong short, niyo maniligid ka. Bala sila. Lipay lang ko. Buta na day. Nakadaog na silang Michael or Daniel? Kadaog sila. Yun na. Kano sa amin ang sunod nga schedule sa itong manok? Fight number 25 ta. Okay. Ang ikaduhang manok na to. Second fight na to, sir, amo, busing. Okay, lamba ang etong kwarta, lamba. Good. Kinahanglan nga mo daw check around pa atong paimod sa nga itong tipoy na Daniel. Ana yun, sir, amo, busing. Lamba nga itong daw lakip ang buhunan. Yes, sir. Sukat. Karon pa ko makakita og buka. Nana si Michael. Nagunit sa manok. Ugi sa manok nilang Michael. Ang kontra, buwang. Okay. Nana, Okay. gibuhian na. Okay, labo ka. Hala, naglabog na ang ka manok. Ay, ugi sa fight. Sige. Fight ka na. Hala, napiyang ang buwa. Kaya sige pa. Libugi og maaya. Sige pa. Hala, nagunito ng ugis. Hala, ni siya po lang buwa. Oh my God. Hala.
Usik ang ugis? O giisang manok na po, ha? Hala! Napildi ang ugis. Buang nga, uy. Nasusumang ato, sir. Amo, busing. Muisat. Dako ng takitag porsyento ang atong manok nga mudaog. Ay, maulag yun, pero nagulitan pa kayo naigo ang ato nasuso. Buang nga, uy. Lambar bang atong pustada na? Hindi pa kasi Vanji ang nagtagwe sa Daniel. Si Vanji? Sid, kunawa siya ni Abu Tavida o kita. Pero karoon nga may Abu Pil dita. Kuan, sir. Amo, busing. Nataimingan ng tinghali nga ni Asia, uy. Ay, Wisit. Ikipanin ko dako Daniel sa itong pwede. How about the next fight? Layo-layo pa. Oh, Wisit. Ay. Og ang ilang riyan, ha? Human sa tulo ka fight, ilan na sa... May untayog sulit ihunta sa ilang manok. Mapildi tamay. Ay, Vanji. Hapit na unta tumadaog. Pero napildi pa man jud, uy. Napiyang na ko ng kontra. Come on, let's forget it. Basig ako'y nag-dusty malas, no? Basig ako'y nag-dusty malas. Oh, yes. No. Okay. Ingon kita ng sugal. Basta importante nga dili ka lang maglangas, okay? What do you want? Basinog gigotam ka or mo inom ka? No, thank you. Busog ko. Manong. Sali pa niyo manon ang pagbugkos. Pasalupit niyo. May kayo mas chuki. Dali manong, dali. Okay, kana. Okay. Na? Okay, iyan na. Chuki! Ay! Samahan kibubura ng inyong manok. Oo! Sugod na. Happy na tinggal mahuman. Asa? Diyo. Mutan na ako. Pildi na yung second fight ninyo. Pilde. Murag si Vanji mo nagdagdi malas. Mo ba? Naisugan? Gilamban ni Sir Amo Busing ang iyang daog sa first fight. Mo ba? Di ako na. Nagtalim to siya. Okay. Ibutang to. Ibutang manok ko niya pa tubangan na kong manok. Nang. Ito bang? Na. Okay na, nung. Okay na to. Salamat nung, ha? Salamat nung. May basyo. Noy. Yeah. Ikaw na nagtaon sa buwang nila. Kumailang ipatao to. Mau ba? Oo. Daniel. Ikaw na ay tigunit sa manok. Ako taon. Lakton. Unsay kontra ni? Talisayon mo kuno? Diya ka na ba nila? Ari na ko diriya? Sige. Padayon lang. Sige, diya sa una ka na ko doon. Kung iyan itong manok nga kong gibukusan. Sige, Noy Basyo. Pre-posta na to, dahi, Rihanna. Nawag si Daddy. 50,000 lagi hapon. Okay. Okay, sige, lagaw na. Kahit alas putsuk ay. At darang kwenta day para parada. Hariglado. 50,000 ni? Yes, Chucky. Okay. Sige, halik ko. Rihanna, inyo na ang sunod. Bantam Warrior? Yes, Vanji. Naaras ni Basyo. Importante nga matubag ni Basyo ang akong pangutana. Noy Basyo. Daniel, nga no, Ikaw may gaffer. Sa imong pagbugkos, ikaw may nagtaon sa buwang. Do na ba'y palaman? Unsa do? Do na ba'y tangil nga gihatag si putyok nimo o gibutang? Gipalaman sa imong pagbugkos. Unsa? Mga ikalasundan nyo karon sa pagpamina online pang mga sumpay ng sugilanon Putyok Bulingit. Tagsuwat ang Direktor Francis Iliagues Pares, musical scoring Brandy Nacordataya, nagatong audio editor Ariel Mancao, soundman Jalm Polara. Dalit kaninyo sa RMN Drama.